So karon mga idol no niata karon sa may tinais manok diri sa Sitio Buho, boundary sa Carmen ug Ginabanga nga sapa mga idol. Unya ang nakalami pag diri mga idol no kay kun inyo makita mga idol grabe kabugnos tubig unya tin-aw pag gyud kayo mga idol. So kun maligo mo diri mga idol no mura og kanang mapiling relax gyud mo kayo gumikan sa pagkalami sa view inyo makita unya ang tubig po diri mga idol bugnaw ug tin-aw pag gyud kayo. Kung sa inyo makita mga idol kaning batuha sa una mao ni among sakasakaan sa una kay mga ligo mi diri. May ano yung diri magsakasaka kay magdakop-dakop mi ba? Di ba? Dako kay bato. Kaning sa paado sa una mga idol maghinundumi sa una sa kami pay nagbataan hedyo mi diri mga ligo mga idol tungod kay lami kay tuwig bugnaw ug tin-aw. Kung sa ato nakita mga idol no murag medyo dako na kay kalahian kay sa una mga idol nagkamaligo dinhi kaning tinay sumano og sa kabaldo isingin sila og kanang kuan isingin sila og kanang bitang kompetensya ay may maligo dinhi napoy maligo dito anya karon no mingaw na kayo. So mayon tanong nga mabalik pa sa unang panahon nga daghang maligo ba nya daghang pong malingaw bitaw kay kanimo mo dinhi mga idol paano kay na dinhi kanang lami kay naliguan kay gawas pa nga tin-aw ang tubig bugnaw pod. So tinuod gyud na kayo mga idol nga kani jud dinhi mga idol lami jud na dinhi liguan kay gawas pa nga bugnaw tin-aw ang tubig unya relax ka diri mga idol tungod kay lami kayo nga view nga imo makita diri mga idol. So kinalamian jud diri mga idol. So salamat sa pagtanaw mga idol. Comment lang bi sa mga nakaligo dinhi. Salamat kayo mga idol.